Clara at Ibarra karong gabi. Naglisod silang Ibarra ug Maria Clara pagatubang sa ilang mga kahingawa, kasubo ug kahinam sa usag-usa, gumikan sa ilang pinugos nga panagbuwag. Apan nilihok gihapon ang kapalaran dihang giimbitar sa alkalde si Ibarra alang sa usa ka espesyal nga panagtigom. Niining maong panagtigom managabot kaha si Maria Clara ug Ibarra. Mga kapuso, ayaw si Piata pagsunod. Matag alas 8 sa gabi ang mga yugyo sa Maria Clara at Ibarra sa GMA Telebaban.